Hi mga prince! Kamusta? Karon di ay, palarga na ko sa Amerika kay manimpalad na sad. Sayon ba manarbaho sa abroad? Well, depende yun na sa tao. Naiuban galisod kay mabaguhan, ang uban okay-okay lang kay lagi maningkamot para makaluag-luag sa kinabuhi busa dili na lang balibalihon ang kalisod o kamingaw. Sa ako ang case, okay-okay lang baya sad? Masalamat lang ko kay naanay mga social media kung asa ta pwede maka-update o makaistorya sa atong pamilya and mga higala sa Pinas. So, dili kayo kumingawon. Ningawon lang ko sa akong duha ka babies nga si Cabra o Lazy. Napadailain akong mamiss pero mag-move on na tawoy kay maski unsaon dili og wala ko niya na miss. Kaduha na day na ako ni karon magpa-America mga prince. Nakalarga ko una adtong 2017 as J1 visa holder. Taman adtong 2020 sa kasagsagan sa pandemic. Karon pa ko mubalik kay kinahanglan man mo puyo ka og at least 2 years sa imong home country human sa imong kontrata as J1 before ka makabalik sa Amerika. Kay mauma na ang kondisyon kung isa ka ka-J1 visa holder. Karon di ay H1B visa holder na ko. Unta, may sponsoran ko o green card sa akong employer, puhon-puhon kay kundili, aw, daghan man sad mapalit ng green card sa tindahan. Mapalit kong bai o laki para mudaghan. Bitaw, kidding aside, okay raman siguro nga dili ko may sponsoran o green card kay pwede raman sad kumubalik sa Pinas o manarbaho balik sa DepEd. Or pwede ra sad ko manimpalad sa laing country, puhon-puhon. Aka, tsada ba? China? Vietnam? New Zealand? Well, kung unsay ihatag sa gamhanan, dadto ta. Anyway, ang nakatsada lang kung naay green card, pwede na ka maka to and fro sa Amerika. Kana kung naakay daghan kwarta. Pero kung pubri ka, aw pagpuyoy, kaundukot. Kabalo mo mga prince, grabe ni ka-struggle nga biyahe kay 30 kabugat sa akong carry-on bag plus nagdala pa kong duha ka laptop sa akong personal bag. Kasakit na akong abaga sa daladala ani nila. Wala ko'y choice kay ako naman ni sila gibit-bit. Naguba pa jud ang strap sa akong relo kay naay madre nagpatabang kuha sa iyang maleta sa baggage claim carousel kay dili daw niya madaog. Unta kung magbiyahe mo ba? Ang inyong dad-un unta kanarang makaya ninyo ba? Bitaw, wala na ko'y mabuhat kay naguba na siya. Ako rin ipaayo po hon pag-uli na ako sa Pinas. Ipaayo na ako sa banggiitan nga Wadhus Quality Store since 1936. Balo mo mga prince, tsada kaayo magbiyahe kong international kay busog kaayo ka sa aeroplano kay daghan food. Kana kung dili ka arte o pagkaon o wala kay allergy. Kanis akong pagbiyahe, naay time nga nakatulog ko sa eroplano kay gikapoy ko bitbit sa akong bugat nga bagahe ug wala ko natagaan sa ilang snack. Dili man gud sila mohatag og pagkaon kung tulog ka kay dili sila mamukaw. Katong mata na ko og naghatag na sila og meal, ako gitan-aw ang menu ug tingala ko kay naay nakaskip nga pagkaon. Moto akong gipangutana ang stewardess about sa nakaskip nga food ug ingon siya wala daw ko natagaan kay tulog ko. She asked if I want it still, so of course nitubag jud kog uoy. Kasayang good kung dili na ko kuhaon, di ba? So, mauto, wala ko nagpa-alkansi kay atil na ba ni sa gibayaran sa akong ticket? As if ako nagbayad sa akong plane ticket ba? Busa, kung mabiyahe ko international, dili jud ko magkaon-kaon sa airport kay aside na perting mahala sa pagkaon sa airport, mabusog naman ka sa aeroplano kay mag-serve man sila food. Lesson learned jud na ko na kay katong first time na kong biyahe man good way back 2017, nagkaon ko daan before ko ni board sa aeroplano not knowing na mag-serve man di ay og pagkaon. Abi pa jud nako sa una kay magbayad ko sa pagkaon nga ilang i-serve. Hapit na gud ko dili mo dawat sa pagkaon nga ilang ihatag kay adlo ko makabayad og dako. Pobre ra bata. Samot jud tag ka pobre kung pataka ra tag dawat nya naa man day bayad, di ba? Busa nangutana jud ko sa akong kaubanan that time kung libre ba ang pagkaon sa eroplano. Pag-ingon niya libre, aw hab-hab uy. Anyway, kani nga biyahe karon mga prince, grabe kabudlay. Aside sa bugat akong carry-on o personal bags, pag-abot nako sa Hawaii, i-check-in na mo usab among checked-in luggages. Diyos ko, grabe kabudlay kay abi nako ayan na nako i-claim akong checked-in luggages sa akong last destination. Wa tay mahimo kay mauman ilang palisiya karon. So mauto, before nako i-claim akong mga luggages, naglinyaha pa ko sa immigration para interview. Katong pag-claim na sa luggages, nag-iniluga pa jud mi sa cart kay walay available. Nagulata pa mi katong walay mga cart nga naay isulod ng mga cart sa area kay ang mga cart tuwa pa sa gawas. Maayo na lang nga medyo taas-taas ang layover kay kumubo ra, aw, good luck, bahala na si Batman. After og checked-in utro sa luggages, linyahan na sad sa pagsulod sa boarding area. Hubo-hubo sapatos, bakos, relo, and all. Then pag-abot na ko sa final destination, uy, tahuror ba? Final destination, dude? So pag-abot na ko sa akong last destination, ang cart sa airport, dili libre. You have to pay for the cart kung gamit ka para sa imong luggages.
Maayo na lang ang ni-pick up nako sa airport kay duol ra sa baggage claim area, so dili ra kayo budlay pagkargatanan sa akong bagahe, pero nagbalik-balik jud ko kaduha sa sulod sa airport kay dili nako maguyod tanan akong bagahe nga naa pa koy bugat kaayo nga carry-on and personal bags. Safe ra pud ba ako ni abot sa akong destinasyon, mga prince? Ug mauto, murag napiang kadyot akong shoulder kay pila sad siya ka days or weeks nagsakita. Lesson learned, ayo jud mug dala og bugat kaayo nga carry-on og personal bags para dili mga piang. And when magbiyahe, make sure makaya ra nimo imong bagahe para dili na ka mangdisturbo og lain traveler sa airport. So maura to, mga prince, and chill lang mo diha kami, ha.